Kay kung kita mga kaigsuunan, naka-experience sa grasya sa Dios, magadilaab gayud ang atong kasing-kasing. Ug dili nato hikapungan kani. Gani, bisag unsa pa kalisod, bisag unsa pa usahay ka delikado ang buluhaton, ato gayud nga buhaton kay once gani makadawat tag good news, ang response gid nato ana nga i-share gid nato sa uban, pero usahay kita sa maayong balita, mura patag ikaulaw nato ang maayong balita nga atong experience sa giunsa ta pagluwas sa Ginoo, pero naa gani dili maayo nga mga balita, mga chismis nga naa diha. Sayo pa kaayo naanata sa tong silingan kaya ato nang gipistahan ng mao nga dili maayo nga mga balita. Pero mga kaigsunan, ang realidad unta ing ani. Once makadawat ta sa maayong balita, magdilaab gayud ang atong kasing-kasing, gusto gayud nato na i-share kani sa uban. Og si Maria wa sa kasabot siyang pagbati. Ang nahimo niya atong panahona, gibuak taon niya ang pinaka-importante nga treasure sa iyang kinabuhi, that spikenard. Ang pangutana, unsa may gibuak nimo nga butang alang sa Ginoo? Kung imong ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo, wala gay laing nakasabot ni ana ang ato ra gayud nga Ginoo. Kay wa man sila kabalo sa sugilanon sa imong kinabuhi. Maayong gabi kanatong tanan mga kapaglaom, og ni ana usab kita karon sa atong paghimo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo karong kagab-ihon nga kung diin ato kaning ginahimo sa tibuok semana matag alas 7 sa gabi og karong kagab-ihon aduna na pud kitay interesting kaayo nga topiko nga pagahisgutan. Gani ako ning giuluhan og ginatawag nga the broken box og ato nang masayran karong kagab-ihon kung unsa man ang kaninga unsa kaninga sugilanon nga atong pagatun-an sa balang kasulatan ug unsa ang mga leksyon nga atong makuha gikan niini. Kaya ang atong handom sa matag tuon nato, dili lamang ang kaalam ang atong gi-after, ang ato gayod nga pinaka-goal sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sumala sa akong gisulti kagabi nga mapaduol kita ngadto kang Kristo, nga mabago ang atong kinabuhi. Busa sa may inampuon gayod, karong kagab-ihon magatuon kita ug magaabli sa atong balaang kasulatan kay dili kay nako gina-practice nga ginabutang nako tanan sa PowerPoint ang akong presentation kay ginadasig nako ang uban gayod nga bisan naa mo sa inyong panimalay ug asa man galing mo karon, mag-abli mo sa inyong mga Biblia. Og ugaling kung dili nimo mahimo, maminaw gyud ta og maayo kay ato gihapon nga pagabasahon ang mga teksto nga atong pagatunan. Gani mga kapaglaom, niya ato pang kagabi atong gihisgutan nga o bisan pa gani atong niaging gabi nga ako na involved ko kaniadto sa full-time missionary work. Ibalik-balik inako ang sulads kay mao ni siya ang first missionary work nga akong nasudlan nga nahimo kong full-time, and I have plenty of experiences good nga pwede ma-share kaninyo. Gani naning kamot ko nga bisag sa ginagmay o sa mubo nga panahon, aduna po ko'y mga idea nga mahatag diha kaninyo. Kaya nga atong mga pagatun-an karon, dili maingon nga lawom kay nga pagtuon. Sayano lang mga pagsabot, masabta nato kani, pero ang atong paghangyo gayud nga ang balang espiritu mulihok sa atong kinabuhi. Nga sumala sa mga nabasahan usab nako sa natun-an, ug labaw sa tanan sa akong na-eksperyensyahan sa pag-uban nako ngadto sa Ginoo, nakapurma kog mga prinsipyo langit nun nga mga prinsipyo biblikal nga mga prinsipyo mao'y nagatabang gayon nako sa akong espirituhanon nga lakaw. Og karong kagab-ihon usa na usab ka privilege alang kanato nga pagatun-an nato ang pulong sa Ginoo. Og atong pagatun-an karon usa ka sugilanon mahitungod kang Ginoong Hesus og iyang encounter sa usa ka babayi. Gani kaning panahona adunay kuyog si Ginoong Hesus, daghan kayong mga tawo ang nagkuyog sa iya. Og atong masayran nga kani nga sugilanon, anaan na siya sa tumoy dapit sa istorya sa kinabuhi ni Ginoong Hesus samtang naa pa siya sa kalibutan nga kung diin adunay dako og adunay bugat gayon nga meaning kani
alang kanato gani adunay teksto nga atong pagabasahon diri nga alang kanako usa sa pinakanindot nga teksto sa balaang kasulatan. Nindot manitanan pero alang kanako usa kani sa akong paborito nga teksto. Sumala diri Marcos kapitulo 14 bersikulo 3 ang nahitabo mga kaigsunan mao ni. Og sa didto si Hesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon, sa naglingkod siya tambong sa kanaanan, miabot ang usa ka babayi nga may dala nga mahal kaayong pahumot nga lunsay nardo, sa in English ni siya spikenard, nga sinulod sa usa ka butilyang alabastro, ug iyang gibuak ang butilya ug ang pahumot gibubo niya sa ulo ni Hesus. Apan dihay na nga suko og nanag-ingon sa ilang kaugalingon. Nganong giusikan man ang pahumot sa ingon, kay kini ikabaligya bayaon tagkapin sa 3 ka gatos ka denaryo, og ang halin ikahatag ngadto sa mga kabos. Busa na nga suko sila pag-ayo batok sa babaye. So ang sugilanon mga kaigsuunan, ato lang tagaan og pagtagad kani nga introductory nga part sa mga sugilan nga kung diin. Si Jesus di ay, giimbitar siya sa tawo nga sanglahon nga ang iyang pangalan si Simon, gani sa mga pagtuon sa mga eskolar, kay sa 4 ka libro sa Gospels na amani nga sugilanon, nasayran nga kaning si Simon usa-usab ka Pariseo. So makaingon ta nga murag na at tingali sa samaing kahimtang sa iyang pagkinabuhi, hangtod nga gisangla siya ug usa siya sa giayon ni Hesus. Gani nahitabo sa iyang kalipay, giimbitar niya si Hesus ngadto sa iyang balay kay naghimo siyang kumbira. So kauban sa mga disipulo ni Hesus ug sa mga tinun-an, naa sila didto. Apan adunay usa ka babay nga man ginganlan diri pero nabaw-an nato nga ang mao nga babayi mao si Maria nga igsuon ni Marta og Lazarus. O kani si Maria sumala pa sa sugilanon, naghinay-hinay siya dito sekreto nga pagsulod sa lawak nga kung diin naa sa Hesus ngadto, nag-socialization nangaon baka sila, kauban dito sa iyang mga disipulo og sa tagbalay, hangtod nga nagdala di ay siya og ginatawag natin in English nga alabaster box. Og kani nga box, ingon pa sa atong gibasa ganina, grabe ka mahal. Gani ang iyang presyo ni ini, sweldo sa usa ka ordinaryo nga laborer sulod sa usa ka tuig. Gani ako personally gikwinta-kwinta na ako ni siya. Maingon ka nga sa Pilipinas tingali ambot kung pila na ang ingon nato nga sweldo sa usa ka tawo nga motrabaho sa isa ka adlaw sa pinaka-ordinaryo nga trabaho, maingon tag 350. Kung sa sulod sa isa ka tuig, tan-awo nato mudagan gihapon siyang mga 115,000 ang bili sa mao nga pahumot nga nasulod sa usa ka box, alabaster box. O ang nahitabo nga samtang naa na si Maria dito sa tiilan ni Hesus, iyang gibuak ang mao nga box nga grabe kamahal, nga iyang gidihog ngadto sa tiil ni Hesus, apil sa ulo ni Hesus, gidihog niya dito. Makaingon tag pinasikreto man unta to siya nga pagdihog. Hangtod nga katong si Maria nabaw-an man tong sugilanon nga nakahilak gayud siya sa iyang gihimo, nga kung diin grabe niyang paghilak, unya kay hugaw man ang tiil ni Hesus tong panahona, gihugasan niya ang tiil ni Hesus sa iyang mga luha. Nganong kabalo man kung hugaw kay kaniadto magsigir magbaklay ang mga tao. And customary kaniadto nga kumusulod ang usa ka bisita, hugasan gyud ang tiil ni ana. Ang tagbalay ba'y muhugas o ang sulugoon ba'y muhugas ni ana? So pagkita ni Maria dito sa iyang kalipay, di mabati, di masabot niya nga mga pagbati, hilak siya maayo gihugasan niya ang tiil ni Hesus. O kabalo man tani nga sugilanon, gitrapuhan niya ang tiil ni Hesus sa iyang mga buhok. So nagkalapok taon ang iyang buhok. Grabe nga luha gitingali kay makahugas man sa tiil. So, pagbubo sa pahumot, gibuak man niya, and in biblical times, ang kaning pagbuak sa alabastro, normal ni sang kahitabo, especially sa may pre-marriage nga mga panghitabo.
gibuak niya dito to give honor to Jesus Christ. Unya karon kay pinasikrito lang unta to kay mauwaw man ang babae nga puro laki ang naa sa sulod. Pero gayon natago ang mao nga maayong gibuhat ni Maria. Kay nga naman ang kahumot sa mao nga spikenard, sa mao nga nardo, naglukop gayod sa tibok room. Hangtod nga nakita nila si Maria nga naa dito kang sa tiilan ni Jesus nagagunit sa tiil ni Jesus nga nagahugas dito. Sumala sa itong gibasa, nangasuko hinuon ang mga tao. Og pinaabtik ang kinabraytan dito sa mga disipulo nga mao si Judas. Ngayon nato nga adunay sa tanan tingali sa mga disipulo, gitan-aw nako nga si Judas goy pinaka-professional kanila. Naa siya'y mga executive skills, naa siya'y skills sa financing, kay gihimo man siya nga tresurero sa grupo. Niingon dayon siya nga anong nag-usik-usik man aning babayi. Kasayang sa iyang gibuak. Ingon pa niya nga, kung i-offer man lang galing niya to, gibaligya na lang unta nato tong mahalin pa tong 300 denaryo. May una-una, ipanghatag unta nato sa pobre. Grabe nga pag-usik man ang gihimo sa babayi. Pagkasayang. Unya mga kaigsuunan, kita nga nagabasa ni ini, kaingon ta nga, sa maning batasan ni Judas, grabe ka mahinukmanon. Pero kung tingali, ang naata dito itong panahon na, usapot ta nga makahukom sa mga babayi, kay kung maminaw ta ni Judas, murag yun pong tinuod ang iyang istorya. Which in fact, by logic sa iyang pang-istorya, murag maka-agree po ta sa iyang manong giusikan man tinuod. Dako nga kwarta gud to. Kung atong ibaligya, pwede hatag sa mga pobre, kay naglisod na gud sila sa ilang ministry, unsaon nila pagpundo, apan karon ang giistorya sa mao nga tawo, nikatag hinuon didto sa mga tawo sa palibot, hangtod nga bisan ang tagbalay, nakasulti hinuon og dili maayo ngadto sa gibuhat ni Maria. Ingani gid mga kaigsuonan kung atong lantawon, ang mga malisyoso nga mga istorya nato usahay, nga atong ginapasa sa uban, wala ta nasayod nga mo'y nagahatag hinuon og pagkadiskuryo sa mga taong atong giistoryahan, labi nagmakabalo siya nga mao na siya ang nagatuyok nga istorya. Gani bisag tinuod man na siya or dili, but sometimes or na maingon nato nga sometimes ang kaning mga malicious nato nga mga talks, wag kita tanasay kung unsa ka lapad niini ang maabot og unsa ka dako ang damage nga mahimo. Ngani ko personally sa kung kinabuhi, maanad man gid ta nga bisag unsa pa nimong paningkamot na mga tawo nga maghimo og dili mao nga sugilanon, mahitungod kanimo or tingali kay naamang kay mga kaluyahon nga makita nila o naaman gali mga maingon nato nga mga sayop nimong nahimo nga bisan dili nilang concern maghimog mga istorya. And sometimes kung naay mga libak bisan gani kaninyo tingali ma-experience man mo nga naay tawo nga nang libak ninyo. Ang ako goy hunahuna ingani, those malicious talks are like poisons. Nga kundiin nga, ginahiluan ni mo unta ang tawo nga imong gilibak. Pero ang wala ni mo nasayran nga every time you say that, you share that, ikaw ang gainom sa mao nga hilo. Kay ikaw may naapektuhan og maayo. Kaya nga naman, because your character will be affected because of that. And then if you share it to others, murag gihapon gihungitan po nimo sila sa mga hilo nga imong gidala. And sometimes ang tawo nga naningkamot taon siyang kaugalingon, ang tawo nga ka nasayod nga naningkamot sa pagbag-o siyang kaugalingon, siya hinuon na purma iyang kinaiya samtang ikaw ang nahilo sa imong kaugalingon nga hilo. I don't know if you would agree with me on that, kay halos kitang tanan guilty man sa mao nga mga binuhatan. Apan atong panahon na mao'y nahitabo, pero tingluuyan ni Maria kay nakadungog man tingali siya sa mao nga mga istorya kay naanagod sulod sa kwarto, madunggan tingan niya og sa iyang kaulaw. Gani ingon pa sa libro nga Desire of Ages, she was supposed to shrink out of shame sa iyang kaugalingon tungod sa iyang nadunggan nga mga istorya. But you know what? Jesus came to the rescue. As if grabe ka lohikal ang mao nga gisulti sa mga tao. But Jesus, who understands what Mary did to him, and he who could read the heart and the sincerity of Mary,
he was there to rescue Mary. Gani, basahon na nako ni siya sa in English. Ingon pa diri sa versikulo 6, nag-ingon. But Jesus said, "Let her alone. Why do you trouble her? She has done a good work for me. For you have the poor with you always," because mo man ni premise ni Judas ug sa katong mga tao dito nga nang libak, ingon pa ni Jesus, "For you have the poor with you always. And whenever you wish, you may do them good. But me you do not have always." Bisag si Maria tingali, wala siya nakasabot sa iyang gibuhat. That out of her joy, she did it to Jesus Christ, to give honor to Jesus. But Jesus himself explained what's the meaning of that action of Mary. Gani ingon pa diri, she has done what she could. She has come beforehand to anoint my body for burial. Assuredly I say to you, ingon pa nako usas mga pinakapaborito nako ni nga tekstos Biblia. Ingon ni Jesus, wherever this gospel is preached in the whole world, what this woman has done will also be told as a memorial to her. Ingon pa gani, daghang mga bantugan nga mga tao kaniadto, pero nangalimtan na nato sila. Daghang mga prominente nga mga tao sa historis kalibutan, pero mga utana usay kas bagong henerasyon wa naman gani sila kaila. Pero ang giingon gayud ni Jesus to honor what Mary did to him. Bisag asa igawali ang maayong balita pag hinumduman gayud ang gihimo ni Maria. To the eyes of some of those disciples, dili maayo ang gihimo ni Maria. Maybe ka Maria para sa simple rin kayong nabuhat alang kang Jesus kay dili kato ikatandi sa kabugaton sa gugma ni Jesus alang kaniya. But for Jesus Christ, He really said, nga bisag asa pa mo abot ang maayong balita sa tibok kalibutan, dili gayod ikalimtan ang gihimo ni Maria. And I could testify to that because in my missionary work, I always remember the work of Mary, what she did to Jesus Christ at that time. Nga ni mga kaigsuunan, aduna lagay simple nga leksyon nga gusto nako nga i-share nga to kaninyo sa akong nasabtan personal nako nga nakutlo gayud sa mao nga sugilanon. Ang mga tawo dito sa palibot, wala gayud sila'y appreciation sa gibuhat ni Maria because maybe one thing one of the reasons for that is kay wala man sila nakasabot sa pagbati ni Maria, kay wala man sila nakabalo sa tinuod nga istorya sa kinabuhi ni Maria. Maybe naa sila'y mga nadunggan tingali nga dili maayo because this Mary was also considered a sinner in other account. Gani, aduna pagay mga paglalis ang mga scholar, ang mga nagatuon sa Biblia, kung kanibang si Maria sa Bitanya, maog hapon si Maria Magdalena, and you could still establish a case nga they are just one and the same. Ang usa kani nga dili na ko tigali masugilon kay wala tay panahon, pero aduna gay ebidensya usab nga maura ni nga tao. Og kung galing maog hapon ni siya si Maria Magdalena, mga kaigsuunan paminaw mo ani. Kung nailhan ninyo si Maria Magdalena, kung nasubay ninyo gamay ang iyang kinabuhi, makita gayon ninyo kung unsa kadako ang iyang paghigugma ngadto kang Jesus nga dili gayon mapugnan, nga ang iyang tinaguan nga mahalon kaayo nga pahumot. Ngayon pa gani sa uban nga mo tingali toy halin sa iyang mga binuhatan kaniadto, kung si Maria Magdalena katong panahon tingali nga prostitute siya, mao patingali pahumot iyang ginagamit, but iya gitong gitreasure nga mao'y pahumot. Pero gihimo gihapon niya ang pagsakripisyo sa pagbuak ni ana just to honor Jesus Christ. Asa ako pang pagkaingon, kay ang mga tao sa palibot wala naka-appreciate kay wala man sila kabalo sa sugilanon sa kinabuhi ni Maria. Kay dili man sila ang naa sa paglunang sa kasalanan.
Wala man sila sa panahon nga si Maria maghilaka tingali matag gabi tungod sa sitwasyon sa iyang kinabuhi, sa kangit-ngit sa iyang kinabuhi, sa iyang sitwasyon nga napuno siya sa kasakit ug kahugaw sa iyang paglantaw sa iyang kaugalingon. Pero sa pag-abot ni Ginoong Hesus, she was liberated from all this foolishness, from all these shackles nga naggunit kaniya, nga naggapos kaniya, og ang kagawasan nga na-experience ni Maria. Wala gid siya'y kabutangan sa kalipay ni ini. Grabe gid kayo niya nga kalipay gani. The best she could do at that time, buakon na lang yun ang iyang gitaguan nga precious nga spikenard nga nabutang sa alabaster box. Kay tungod katong mga tao, dili man sila naka-eksperyensya nga gisudlan kag 7 ka demonyo. Nga tungod kag ni Jesus, nang hawa ang mao nga demonyo sa imong kaugalingon. This was the experience of Mary. And other people could not understand that. Kay tungod wala nila gibati, wala nila na-eksperyensyahan ang na-eksperyensyahan sa makaluluoy nga babae. Gani bisag si Simon. Nganong kabalot ani nga sugilanon? Kay bisag si Simon nga may nag-imbitar kang Ginoong Hesus dito sa other account, I think sa libro sa Lucas, isa siya sa nagkritik ngadto kang Maria. Gani na sayod man tingali ni sugilanon, pangutana pa gani si Ginoong Hesus nga Simon. Nabay tawo nga nakautang sa iyang nakautang isa mo ni ka dako ang iyang utang, kaning isa gamay-gamay rang utang, kaning isa grabe ka dakong utang, pero sa kaluoy sa nagpautang gipasaylo na lang silang duha. Pangutanan ni Jesus, Simon, tan-aw nimo kinsa may mas mahigugma gayod sa katong nagpasaylo sa ila? And of course, sayon ra kayo ang tubag ni ana. Ingon si Simon nga akatong dakog utang, dakog sa utang nga gipasaylo siya. And Jesus confirmed that by saying, tinuod. Kay tungod dako ang iyang utang, dako po iyang pagbati, dako ang iyang gugma ngadto sa nakautang sa iyang gipasaylo siya. And in the same way, Jesus was saying nga si Maria ug si Simon, pariho ra silang duha nga makasasala. Gani na pag ginisay background story nga dili na nako masugilon ninyo. Pero gani gisangla na ganito si Simon, pero kay parihas man silang gipasaylo sa Ginoo. Pero ang pagbati sa kabugaton gayud sa grasya sa Dios o pagigugma sa Dios, may mas gibati pag ni Maria ikumpara kang Simon. Ingon pa si Jesus, nisulod ko diri bisag paghugas kong tiil wa nimo nahimo pero tan-awa ning babay, gihugasan niya akong tiil sa iyang mga luha. Nisulod ko diri bisan na lang halok sa greetings nga paghalok wa nimo gibuhat nga mo man ay usual unta natong buhaton, pero tan-aw ning babay halos di mo undang sa paghalok sa akong mga tiil. Grabing pagpaubos sa mga babae. Grabe sa ang gi-offer sa babae, grabe kadako gani mga kaigsunan. Ang gihimo ni Maria nganong dili gay di kalimtan, because few days after that, nakita nato nga natinuod ang mga sugilanon. Murag analogy kato siya nga mabuak gayod ang box or mamatay ang Mesiyas ug ang grasya sa kaluwasan bukatag ngadto bisag asa. Malukop ang tibok kalibutan susama sa kahumot sa mao nga nardo. Gani mga kaigsuunan, ako kamong dadon sa usa ka pagsabot niini. Nga kung diin bisan kitang tanan aduna gayud kitay eksperyensya nga sama ni Maria. Nga kung diin anaa ta sa sitwasyon nga wala na tay mahimo stong kaugaling maglisod ta stong kaugalingon, mga kasakit atong maagian ug ang pinakamakalilisang sa tanan nga kita maggapos sa pagpakasala. Apan kita giluwas ni Hesus. Naa gayoy panahon sa imong kinabuhi nga si Hesus naghimo sa paghukas sa mao nga mga kadinas pagpakasala nga naggapos kanimo o gitagaan ka og kaluwasan. O kung nabati nimo kani, aduna gayoy nagadilaab sa imong kasing-kasing na hinumduman ninyo to atong sugilanon kagabi. May tungod sa duha ka tawo, human nga nasabtan nila si Jesus di ito, nag-ingon sila sa ilang kaugalingon nga, bay, wala ba kakabantay nga
Atong kasing-kasing murag nagadilaab samtang siya. Sige na Jesus, nagaistorya ka na ito mahitungod sa balaang kasulatan. Nagadilaab ilang kasing-kasing. Kani mga kaigsoon, kaning pagdilaab sa kasing-kasing. Kani bang experience nga, dili nimo masabot ang imong pagbati nga napuno ka sa kalipay. Tungod sa maayong balita nga imong nadawatan nga walay makapugong nimo gani katong mga tao bisag gabi na murag wa na gid sila kapanihapon nibalik sila sa Jerusalem para pagwali para sa pagsulti ngadto silang mga kaubanan nga si Jesus di ay tinuod gyud nga nabanaw kay kung kita mga kaigsuonan naka-experience sa grasya sa Dios magadilaab gayud ang atong kasing-kasing ug dili nato hikapugngan kani gani bisag unsa pa kalisod bisag unsa pa usahay ka delikado ang buluhaton ato gayud nga buhaton kay once gani makadawat tag good news ang response gid nato ana nga i-share gid nato sa uban pero usahay kita sa maayong balita murag patag ikaulaw nato ang maayong balita nga atong experience sa giunsa ta pagluwas sa Ginoo pero naa gani dili maayo nga mga balita mga chismis nga naa diha sayo pa kaayo naanata sa tong silingan kaya ato nang gipistahan ang mao nga dili maayo nga mga balita. Bisan mo tan-aw kag TV haros bad news naman gani ang ginapruntada gayud nga mga balita. Pero mga kaigsunan ang realidad unta ing ani. Once makadawat ta sa maayong balita, magdilaab gayud ang atong kasing-kasing gusto gayud nato nga i-share kani sa uban og si Maria wa sa kasabot siyang pagbati. Ang nahimo niya atong panahona gibuak taon niya ang pinaka-importante nga treasure sa iyang kinabuhi, that spikenard. I don't know to you, pero kitang tanan, kabalo ko, may experience gayud kita, nga gibati na to ang dako nga gugma sa Ginoo sa tong kinabuhi. Ang pangutana, unsa may gibuak nimo nga butang alang sa Ginoo. What I'm saying is, what have you done in response to that great love of Jesus Christ to you? Unsa nga alabaster box ang imong nabuak sa imong kaugalingon? Kani mga kaigsuonan, lahi-lahi matag experience siya. When I experienced the saving grace of Jesus Christ, when I was saved, ang akong initial nga response yun personally is, magbuhat gid ko aron nga makabawi kus kung Ginoo. So naningkamot kus kung kaugalingon, tung gibati na nako nga Ginoo, unsaon naman nako ni akong kinabuhi because my experience was hubog-hubog pa ko gamay ni uli sa balay. I was so tired of what is happening in my life. Hangtod niluhod ko ana nga gabi ni hangyo nagug kus Ginoo. Bisag dili ko kabalo mo ampo pero ningon kus Ginoo nga Ginoo og bag-ohon manimo nga akong kinabuhi na ako i-offer nimo. Yun ako. Pag bag-ohon nimo ni, ihatag nako ni kanimo ang tanan, ang akong tibok kinabuhi akong ihatag sa imo. And eventually, I believe nga gitubag gayud sa Ginoo ang akong pag-ampo. Og sa panahon nga naan ako sa dalan sa pag-alagad ngadto kaniya, ang naa gayud sa akong kasing-kasing, unsaon man ako nga makatabang ko buhat sa Ginoo. Sa panahon nga gi-introduce sa akong sulads, wa ko kabalo ko unsa man ay buhaton ana, ni training ko didto, sa kugalingon, wa ko'y mga bisag unsa, perting luuya ginato kaniadto kay puro lagi hinatag utong mga gamit, tong habol nga mamaor gitaw tong habol tong dala. Nya ni intra ko training sa sulads, wa ko kabalo kun say trabaho sa sulads. To be honest with you, nakaabot na lang ko sulads nga magtudlo man day. Tingala man ko anong gitudluan mi atong lesson plan kanito kung balon sa lesson plan basta nagtuon mi ato pakabot day nga pakabot sa bukin magtutudlo day mi so gani ako nang giintrahan and even when I was in the campus ako nang gibuhat nga bisag unsa ka kapoy sa trabaho as a working student that I have to work early in the morning at 4 o'clock tapos mahuman ko dapat ang trabaho by 6 o'clock sa morning para maka-time in na po ko sa 7 o'clock. And sometimes, di na gid mi kakaon og tarong, di mi gani kaligo og tarong. Kana magbasuriro man mi sa una. Unya, pagkahuman 7 to 12, then you work to sa initan. Pagkahuman na kay 12 to 1 nga bakante para sa imong paniudto,
1 to 5:30, you work again. And after sa worship, after sa panihapon, then you have to work again for that evening job. And sometimes, uli ko sa door, mga alas 10 na sa gabi. Hindi pa ko katulog diretso because I have to wash my clothes nga akong nagamit anang adlaw. Kaya di na pwede nga ako pag yun nga padugayon. And sometimes, I have to wake up, I'm so sorry, I have to wake up as early as 3 o'clock in the morning. Kay tungod ragyod nga, muadto dito kung asang mga kanal, abot na kus kanal kaniadto dito sa CR kay mangita kog mga sabon nga sobra kay wa man gani ko ikapalit og sabon kanilaging pubrita mamunit ra gyud ko ana ang mga sabon nga sobra-sobra kay mano atong gamiton pagligo alas 3 po kong mata ana kay para maunahan po na akong uban nga pareho po na akong makaluluoy nga way sabon. But anyway, my response to the grace of Christ as a missionary, as a worker for Him, aduna gayoy mga tao nga sama sa gibuhat ni Maria kanito wa kasabot. Naagay mga tao nga naiistorya nga negatibo mahitungod sa imong commitment. I could still remember, I could not name nga naagay mga tao nga they question my decision to be a Sulads. They question my decision to be in Mountain View College. Naagay nag-question nga no nga mao ni nga kurso akong gikuha kay because they could see nga na daw ko'y potential sa other nga mga courses. Because when I was an accounting student, kanunay man ko nga murag naa sa taas-taas, and they really think that the courses that I enrolled and finished, dili gid makapadato sa ako. And that's true. And there are some people who will criticize you of what you are doing for God right now. Pero let them be and continue to your commitment to God. Kay ikaw lamang ang nakasabot sa imong pagbati ug sa imong eksperyensya. Kung imong ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo, wala gay laing nakasabot ni ana ang ato ra gayud nga Ginoo. Kay wa man sila kabalo sa sugilanon sa imong kinabuhi. Gani mga kaigsunan, adunay mga tao nga nabasahan ako ilang mga sugilanon that I really appreciate. For example, David Livingstone, I don't know if you know him. He's a physician nga gibiyaan niya ang maayong nga komportable nga pagkinabuhian. He went to Africa. He died there in Africa. And of course, a lot of people na nag-admire sa iya, na apoy ga-criticize sa iya. But he dedicated himself to the ministry in Africa. At that time, dili sayon ang pagminsay. Remember ang 5 ka-evangelical missionaries kaniadto who went to the jungles of Ecuador kay para lang yun nga masulod ang maayong balita sa mao nga mga tribo, nga grabe ka-violent nga mga tribo, nga paglanding nila, wa ra gid dugay, they were killed by the very people that they wanted to save. Munay nihitabo sa ila. And even in the Seventh-day Adventist, the first missionary nga nihawa gid sa iyang comfort zone was John Andrews. Na official missionary, of course, na ilaing mga missionaries kaniadto. And they have talents actually nga makaingon ang uban nga ay grabe kung gamiton ra nimong talento nimo. Dako kayo kag taas kay kag maabot. But they chose to serve God in difficult territories. I could remember Abram Laru, an old man nga gusto gayud niya nga madala ang mensahe ngadto sa mga kaigsuunan natong mga Chinese. And he went there to his own, sa iyang kaugalingong mga expenses ra. It was not an official trip, but he went there anyway. O aduna usab mga misyonaryo sa atong panahon karon that they give what they have and what they could for the Lord. Gani mga kaigsunan, as I have mentioned before nga, nagahandol ko og usa ka distrito, aduna ko'y 3 ka simbahan karon og naagit sa kabukiran tanan sa mga igsuon natong mga higaunon. Malipay gid ko mga kaigsunan sa pagpahibalo ninyo nga didto makaingon ko nga grabe ang response sa mga kaigsuunan sa maayong balita. Kay nganuman magkabisi ko usahay og apas sa among mga buluhaton. Kay aduna gayoy mga kaigsuunan nga mubuluntaryo silang kaugalingon. Biyaan nila ang uma, mupuyo sa usa ka dapit, usa iwalay uli-uli. Usa ka semana, 2 ka semana, sometimes isa ka bulan nga naa sila dito just to volunteer
to teach people sa pagpamalay-balay sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. And musabot na lang gid ilang nga mga pamilya, natay mga batanon nga bisan pa sa pagdani kanila sa mga kalibutanon nga mga kalihukan. Just last time in our Voice of Youth, at least we have 100 young people who volunteered to stay in different places to preach the Word of God. Nga bisan pag naa sila gibati nilang kakulangon, silang kugulingon, but they did it anyway. And for me as a district leader, that is a fulfillment for me. I even told ang mga young people ngayon ako, I really don't care sa inyong pagbuhat karon kung naabay fruit nga makita ninyo, like naabay mabaptize sa inyong pagpaningkamot. But for me, seeing you doing your best for God, that is already a victory for me. And for me to see the district working for God, breaking their own alabaster boxes for God, that is something that I could treasure to my heart. Ug mao na atong ginapaningkamutan to get an example from Mary. Nga kung gibati natong dako nga gugma sa Dios, musugot kag sa dili naagi masakripisyo nimo para sa Ginoo. I really don't know what is that. Maybe your material blessings, nga kung ikaw man galing gipanalanginan sa Ginoo nga nadato ka, hopefully nga ingon pa sa uban nga dili unta mo increase imong cost of living, but instead mo increase imong cost of giving. Hopefully nga sa pagdawat nimo sa maayong balita, you would think of something how you are going to serve God, because this is the best response that we could do for God. Walay nakasabot ni Maria tong panahon na gawas kang Ginesus. Na mga panahon nga walay makasabot sa imong buhaton alang ngadto sa Ginoo. Apan dili gayod di kalimtan sa Dios og iya gayud nga panalanginan ang imong pagkinabuhi, kay ikaw lamang ang nasayod ni anang tanan. Ikaw lang ang nakabati sa mao nga kalipay sa imong kaugalingon. Ngani mga kaigsunan, ang ako lagyod nga dako nga punto karong kagab-ihon nga gusto natong masabtan natong tanan. To complete the process of the salvation that we receive through the grace of Jesus Christ. Whether you like it or not, our immediate response supposed to be is to serve our God. Kaingon ko naminaw ko one time sa usa ka magsusulti, gaingon gid siya, ang tanan nga makaabot sa langit mga veterano sa giyera. And he was referring to spiritual warfare. Tanan makaabot dito, nag-agi gayud og kalisdanan sa ilang pag-alagad, nagsakripisyo og daghang mga butang, because we understood, we echo the words of Job, nga bisag nga wala na ang tanan sa iya. Unsa gani gisulti ni Job nga wa giniya gibasol ang Ginoo, ng panay hubo raman ko ni gawas aning kalibutana, hubo ko mabalik ang iyang huna-huna, even his children nga gihatag sa Ginoo sa iya, dili ni gawas aning kalibutana, wa gayoy iya panalangin ra gyud tanan sa Ginoo. Busa dawat niya ang tanan nga ibalik ngadto sa Ginoo. Kuhaon man galing sa Ginoo, dawat niya kana. Ug kita mga kaigsuunan, ug atong ginabati nga kaning mga butang karon tanan nga nas palibot temporaryo lamang. Dili kita magkakuli sa pag-offer ani anang tanan ngadto sa atong Ginoo. A responsible service ngadto sa Ginoo. Gani, kung nasabtan pa lang sa mga disipulo atong panahon na, nga limitado na lang di, pila na lang di kaadlaw nga makuyog nila sa Ginesus, ila untang gibuhat ang pinaka-the best nga ilang mahimo kaniya. Unang pulong sa Ginoo, mga pobre, kanunay ninyo makauba na. Pero ako, limitado na lang, wag kayo nila nasabtan, but Mary, who is always paying attention to what Jesus was saying, iya gyang gi-offer ang tanan para ngadto sa Ginoo. Bisag unsa pa kadaghan nga perfume ang ibubo sa mga disipulo kang Ginesus atong panahon na siyang patay nga lawas di na gyud masimutan na Ginesus ang kahumot. Apan si Maria na appreciate gayud ni Ginesus ang iyang gibuhat. It was
the conviction of the Holy Spirit in her heart. And those words of Jesus Christ are very precious. Bisag asa pang may balita, mag-aabot sa tibok kalibutan. Ang gibuhat ni ining babae, mahinumduman gayud. This is in memorial of her. Gani mga kaigsunan, unta kitang tanan. Mabati gayud nato ang dako nga gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. O ganing takna, magahimo na usab kita sa pinasahi nga pag-ampo. O ang atong pag-ampo karon mas sintro ngadto sa pagsabot nato sa dakong gugma sa Ginoo sa mong kinabuhi. Ug unta kitang tanan sa atong mga pagbati. We try to ask God's leading sa atong kinabuhi. Ginoo, unsa may gusto nimo nga buakon nako aron nga mahalad nako ngadto kanimo. Do you want me to be a missionary for you full time? Do you want me to use the treasures that I have for your work? Do you want me to leave behind ang tanan nga mga nagagapos kanako nga di ko makaalagad og tarong diha kanimo? Gusto ba nimo nga buhian ako ni tanan? Buakon ako ning tanan. Unta nga aduna tay pinasay nga kadasig to do it for Jesus Christ. Og sa atong pag-ampo karon, hinaot nga mahimo gayud kani nga tinud-anay nga maaplikar sa atong pagkinabuhi. And I could assure you, we will experience real joy and peace in our hearts.